may higmaon sa kanya. Nagdulog kami kanimo ni katapusang adlaw sa amo, napulag adlaw na pagmito. Mapainusanon sa imong presensya o mapasalamaton sa tanan ngayon mong gibuhat sa among tinuod. Ikaw maawang matinun-anon nga Diyos, ang nagapaminaw o nagatubag sa among mga pag-amon. Nakita namo ang imong kamot nga nagalihok sa among taliwala, nagapaduol ka namo diha kanimo. Nagabago sa among mga kasing-kasing o nagapalikon sa among pagtuo. Ginoo, nagapasalamat kami sa matag pag-ampong hindi kahintang sa matag kasing-kasing nga nag-surrender o sa matag panalangin nga nadawat ni wala ang panahon. Salamat sa pagbuo sa imong Banal Espiritu, sa mga kalapusan, sa kaayuhan, sa kalinaw o sa pagbago nga imong gisudan sa matag usa kanang. Nagaday kami kanimo tungod kay sa among pag-ampo. Ikaw nagapaminaw sa among mga pagpangita kanimo. Amo ikaw natabagan. Ug sa among pagpaubos, sa among pagpalinon, atubangan kami. Ikaw nagapataas kanimo. Amahan, among isugid nga wala kami kanina, magpatigon-anon sa pag-ampo. Usahan, nagasalig kami sa among pagpalinon. Nagtugot nga ang nagduha-duha musugod o nagapabaya sa among panahon nga magtikupan kami. Pasayloan kami Ginoo, baguhan kami o itanong ka namo ang Espiritu sa ilusyon aron sa panahon. Una kami nga magtuot kami. Ginoo, among dala ang among mahal, patubaran kami, samtang among ditapos, kini mapulo ka ang sa kami. Among ihangin na kini, pili matapos apan, mahimong bagong sultan sa among pagkakos sa pagkakos. Ipabilin na maganda ang among mga kasing-kasing, anak kami. Timuang ang pag-ampo, mahimong among kanunay nga komisyon sa inyong kabuhat ng uban. Una kami sa inyong Espiritu, aron kami magapadayon sa pagtubo sa pagtubo, bugma o panagikusa. Panalangin ang among mga pamilya, among simbahan, o among pumili. Hinawag na ang tanan nga ni-apel ni inyong pag-ampo, makasinapi, malungkaron, nga pagbago sa inang hirap. Amahan, among iisa kanino, ang among katapusan, selebrasyon. Samtang kami magdatigong alang sa among culmination o communion, pag-alagad, tinawag natin, mahimong ralaan o malimpayang tanahon sa imong presensya. Aduna among mga kasing-kasing, Ginoo, sa pagpapit-ambit sa pinahapon sa inyo, uban sa pagkakahon o pagkasalanan. Hinawag na among luman ang among pagkunahon sa sakripisyo ni Jesucristo na naghahatag sa inyong lawas o nagbuko sa inyong mundo alang sa inyong anak. Tumuan ang pumili na pumili lang usap ritual apan usap ang laon na higayon sa pagbago din among ipanungka ang usap ang among kaugalingon kanina o sa usap-usap yung mga pagkakos tabang